Sagad sa mahulikam ang mga aksidente sa kadalanan nga nalambigit sa nagdagan nga mga sakyanan. Apan ani ay lahi nga aksidente nga nahuli kam nga ngayon usab nga bangtayan. Usa niini ang kalit nga pagdagan sa usa ka delivery van nga nakaparking. Samtang usa-usab ka SUV midasmag sa usa ka babayeng milabang. Si Femari dumabok sa detalye. Sa kuha sa CCTV sa Talisay City Command Center, nakita kining delivery van nga mipark daplin sa sedan. Ni kanaog ang driver og ni palayo sa gimanihon niyang delivery van. Apan pipila ka minutos, inanay nga miirog ang van padung sa sedan. Ang mga traffic enforcer nga nakakita ni suway unta pagpugong sa nagdagan nga container van. Apan uwahi na ang tanan, kay ni bangga ng van ngadto sa dump truck. Samtang huli ka mosab kining pagdasmag sa SUV sa babaeng nagsubay sa pedestrian lane. Inay muhunong nilahos ra og padagan ng sakyanan. Ni padayon usab sa paglabang ang pedestrian. Sa iyang pagabot sa waiting shed, diyan na nakabatyag ang babae sa pagpanakit sa bahin siyang lawas. Awag sa taga City of Talisay Traffic Operations Development Authority sa mga motorista nga sigurohon nga mapark o ma-handbrake og tarong ang gimanihong mga sakyanan. Uban ni John Sulon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.